sabing. Asa ka lagi? Asa aki ba? Diha, oh, diri na. Ha? Basta na ata sir. Boleh telepon. Ayos. Bandanir ka kung pala. Ala nir ala ka banir kay na. Tawag kuan ay pala. Na pala doktor kayo. Ay pala. Okay take one. Di, ha. Ayun kaya tubog dumdum. Ano plastic? Ano di ay? Ato lang daganon, daghan mo ta. Padul sa diri. Abot lagi tadi to sa organisasyon dito, abot tadi to kay sila ko taga. Giling bluno ni patay na kawayan na buhay gyud. Ano dai? Dol para ana siguro ka mamatay na tubog dito. Busut. Bigari. Lekaran? Tinggi ka rin kamuting, paring kamu. Bigari. Ay, ate na mamatay, wag kay nang matay ga. Bubus mo to ng plastic good. Di mamatay rin sa ghost. Reset ko na. Mamatay na din niyo yaw-yawon. Daw, sino? Ay yatay oy, humana na imong naong. Humana mi diri. Asa na yan? Asa man? Puno ganyo. Pas kayo. Uy, dara dai. Ay, puno ra. Puno ra.